Brigada Sheila Altubar, i-brigada mo! Brigada Live Report. Higo ragi sita tungod kay wa ga helmet apan napusasa na hinuon ang usa ka habal-habal driver tungod kay matod pa nang hingan kinigbati ngadto sa nisita nga pulis alas 10 sa kagabhion dito sa may Virama Avenue, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Si alias Janjan kinsa mao ang gidakop. 25 anyos adunay live-in partner ug usa ka habal driver ug taga sitio Lamparalo, Franco, Barangay Guadalupe. Una niini si alias Janjan nagmotorsiklo nga way helmet. Hinungdan nga gisita kini sa kapulisan apan tungod matod pa nasuko naman hinuon kini ug militok og mga pulong nga buang man siguro kasalig ka nga naa kay pusil tungod sa pagmagahi nini og pagsultig bati ngadto sa pulis. Gipusasan kini subay nini ang dinakpan gibalhog sa Guadalupe Police Station ug mag-atubang og kalapasan sa Article 151 sa Revised Penal Code or resistance and disobedience to a person in authority. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Altubar sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.